Paglipay kamo mga gahom nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadiyatan ng mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan. Si Hesu Kristo ang atong hari na panhaw na. Pagsadyaw yuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanag, diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na hanaw na gayod ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga napanhaw. Ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios, nga nagkapundok dinhi kining dapita palanuga. Ang Ginoo maanakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay gayodong matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios. Atong amahan nga magkagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Hesu Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngato sa tunhayng amahan, sa utang niya dan may bayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo may hugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus agi ihaw si Kristo, ang matuod nga kordero. Pinaagi sa iyang dugo, ang mga ganghaan sa tanang mga magtotoo, nahimong balaan. Mao kini ang gabi kanus agiluwas mo, ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila, gikan sa pagkaulihipon, ug lata sa dagat gidala mo sila, nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanus ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuling ngadto sa grasya, ug mitubo nga hiniusang ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanus agilugti ni Hesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug napanaw siya nga madaugon. O katingalahang panumbaling sa imong kaluoy, alang ka namo, o dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, aron matubos mo ang ulihipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. O palaran nga kalapasan,
o gikinahanglan nga sala ni Adan nga nakaangkon alang kanamo sa ingon kadako nga manunubos. Ang gahom nining balaang gabi nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nakuha sa dumot, nagdala ka namo sa kadait, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kano sang yuta giti unay sa langit, ug ang tao giuling ngadto sa Dios. Busa ang langit ng amahan, taliwala sa kasadyan nining gabi una. Dawata ang among sakripisyo sa kagabhion, ang among sakripisyo sa pagdait. Dawata kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabhion, nga ang kabugason nga dili gayud mo salop, makakaplag unta sa iyang siga. Nga kanunay gayud magdilaab si Kristo, mao kanang kabugason nga mibalikikan sa mga minatay, o mipanuwag sayang malinawong kahayag nganhi sa tanang mga tawo. Siya ang imong anak nga buyog hari hangtod sa kahangturan.